Sa atong paghimugso ning kalbutana, gikaluhan natang daan sa mga kasakit ug kalipay, magwalampuson og mga kapakyasan. Tao ba? Mao kining nagmugna kining tulumanon ang drama ni Sandro nga magabaton kita og magpositibong pananaw sa atong kinabuhi kung maminaw ka nining drama, ang drama ni Sandro. Istoryahe! Maayong adlaw kaninyong tanan nining suking tagapaminuan nining tulumanon, ang handusdaan human dagan sa usa ka singgit. Tawagan ko sa ngan nga Roberto. Apan sa di ko pa pagsugdan sa pagsaysay kining akong sugilanon, parehog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Love Me. It's the Case Drama present Handusdaan humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpada sa iyang kagikaron mao kining usa ka lalaki nga taga Bulawan, Gindulman, Bohol. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Roberto. Babe, doon na lang ko ihangayon nimo. Unsa man na, babe? Pwede ba nga dili mo magsigig kuyog anang best friend mong lalaki? Di ko komportable kay close man kaayo mo. Unya, bisan unsahon, bisan mayon ka pa nga wala na. Di mo na ako matikayan nga magsilos ko. Lalaki pa yan na siya. Mama, babe. Sige. Sige. Pasabto na lang ako si Gilbert. Nga akong best friend. Nga, minis-misa na naman mong pagsigig kuyog. Para lang huwag kayo masulti. Salamat, babe. Kalagot ba yun? Kabandi ko anang yung best friend nga dikit kayo na sita ba eh. Murag, gusto mo score ba? Pa, best friend lang, pero klaro kayo eh. Kuya na ba ita? Di pa rin na sa imong uya ba oy? Kay tingarig mo na makaingon nga magkabuwag unya mo. Ako bitang giigna lang akong uyabay. Nga, dili magpalabi og kuyog atong iyang best friend. Ug may gani nga wa, mas ko, nisugot man usab. May noon. May noon. Imo na shut oh. Yun na. Yeah. Ha? Unsay ako? Opo ko nabugbay. Ako ang last, unya karon ako nasab. Aw, imo na itong last ba? Ako pa dyan eh. Abi ko malipat ka na. Malipat sa imong mata. Why? Babe, birthday na ako karong sa paluwa. Ato tas bay, ha? Wait, tatawa naman yun ming wamag ko yun ni Gilbert nga akong best friend ba? Tingalawan niya ako, mangload na to na ako. Pwede, tanong ako siya, babe. Ha? Patay na. Giahak ba yan ang best friend mo, oy? Sige na, babe. Please, ayaw lang pagsilos. Ikaw naman ko lang akong love. Oo, sige na. Dada, pero sabot ha. Nga, anigid ka na kung dapat pirmi ha. Kasabot ka. Babe, sure. May problema na. Thank you. I love you, babe. O sige, tagay pa. Tagay pa. Tagay. Uy. Empa. Hapit naman dyan yung mahurot yung usa ka kiss. Birthday boy. Murag mabitin mi anita. Birthday boy. Ako lang. Ako lang. Mulibre ko sa kakis. Ha? Tinood ka ba, Gilbert? Oo, lagi. Ako na lang kay birthday man sa web sa akong best friend maong mulibre ko. Mulibre daw si Gilbert do. Ugo sa kakis. Diyos, babe. Nagpa-good shot na ni mo, eh.
Nagba-impress ba? Babe, ay baging nana. Malangit ko mo ba? Kay, siloso na kayo ka. Ah, babe. O sige na. Ang ako lang ba nga napaman ko'y kwarta dere. Bay Gilbert, salamat ha. Okay man sad ug dili. Total napaman ko'y kwarta dere. Mga bay, kinsa may pwede na itong masugo nga mupalit o lima ka case nga beer. Nang hambog yun ni siya da. Ako na lang, Bay Gilbert. Abay, wala ko. Kay kari, kanya dili. Naku, ano makatulog sa amo? Okay. Okay bay. Happy birthday, Bay. Salamat. Salamat bay. Pagamping ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Giahak. Naunsa naman si Gilbert bay. Natulog naman. Hinayan ako po kabi. Brad. Brad. Oh. Di pa ka muli sa inyo. Brad, ano lang gumatong sa inyo, be? Dili na yun ako, Mada, Brad. Sure na, Brad, oy. Lagi, Brad. Salamat, ha. Umana lang kong pauli. Sige. Sige, Brad. Gamitan lang itong usa ka kwarto sa akong manghud. Wa man siya kay di bakasyon man. Ikaw lay gamit sa iyang kwarto. Kaning tawhanan na. Wagit kumanat nga doon ay laing tao. Nga matog diri sa amo ang bay. Uy. Sige, Gilbert kiting nanuktok. Huwag ilain kay kami ramang duha din is bay. Sus. Di ba ko dungab minaning amawa? Ano mo di ay? Musul ko. Bahala ka. Brad. Doon na kay kinahanglan? Brad. Kang gwapo pa yan mo. Ako si kakaroon. Brad. Ima maghikap ang akong kamot. Brad. Bayot man din ang amawan eh. Gasilo-silos pa ko nimo. Robert. Gilbert. Brad. Brad. Hi, Robert. Matanoy. Kapot baya kayo ng kwarto niya mo? Labat sa akong... Ganyan mo niabot, ma. Bago pa lang. Ang akong amigo ba? Naabtan ba ni mo? Man ko yung abtang doon na laing tao din eh. Bangon ako diha. Hapon na kayo eh. Ganun pag kayo buti niyang beer sa gawas, tabangay ko. Hepo sa do. Shit. Kawi. Nganong nabuhat mo to na mo? Huwag ko magtuo nga. Bayot ang bispin sa akong uyab. Kagyot. Wapon ako kapog ngihita. Nadako sa kabog. Saan na ako pag sulti ni Sita na inay. Oh, babe. Mao ka na tinuod. Unsa? Babe, nadalang ko.
Hubog yun, Miss Gilbert dito. Wako'y kusog nga. Mupugong niya. Hugaw ka! Babe, isag pa ko nimo. Ay mo ko kisikyan og tuta. Unya karon, kamo mo dahil magbuhat og milagro. Babe, babe, paselo ako. Kilawat ko nimo. Tira ko. Tira ko nimo. Magbuwag na ta. Kay kilawat ako nimo. Babe, mao gani nga isulti ko nimo. Hatagi ko chance, babe. Maloy ka na ako. Di ka makabuhong na ako. Magbuwag na ta. Ayaw ko sumusamo ka pa. Ayaw ko. Nako. Babe. Sabi mo pa yun. Ngayon yung patulmang ka. Ay, Cory, tsaka bayot sa kabay. Di ko bayot. Bay. Kagingin mo. Dili ko bayot, bay. Sure gid ko. Dili ko bayot. Ambot. Ansa to? Mahayan ako, uy. Hubog magod mi. Adto bay. Ay, sige katawa. Ambot ki mo ba yun? Makatawa ang good ko niyo. Salamat, Brad, nga nasugot ka magkita ta. Gusto lang ko nga mangayog pasensya sa unsa may nahitabo. Nagkapuwag na hinoon mo sa akong best friend nga si Sita. Sa sadto nako, Brad. Kung isumbag nako ka, dayon diretso delay. Gito may tabo. Sa kabog niya itong higay na nadasad ko. Ako sa Brad. Pero sulti ko sa tinuod. Dili ko makatuo kay dawi nga manamit ka. Ug malihok, lalaki magyud ka. Sakto ang imong pagduda. Mahuyang ko, Brad. Dili lang akong klase sa bayot nga isibya sa tanang iyang pagkatao. Usbon ko, I'm sorry. Di na ta magisigot, anak. Unsa may tuyo nimo nga nakikita ka na ko, Brad? Tabangan ta ka. Nga magkabalik mo ni Sita. Hangyon ko siya og maayo. Tinog ka? Buhaton ko ka na. Anong makabawi ko ninyong duha? Unsa kahay response ni Sita nga uyab ni Roberto sa pagplano nilang duha nga isareho ni Gilbert ang iyang best friend nga makigbalik sa Roberto. Muuyon ba kaha ang panahon pabor sa lalaki o mawala kadayon ang babae? So mga kahandos, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pang mangsumpay ning atong sugilanon. Ang handos daan humandagan sa usa ka singgit. Og mahangyo ko kaninyo, pwede ba palihog ko og pa-share na atong sugilanon ang drama ni Sandro? Okay? God bless.